Asa naman to akong mga estudyante, oy? Perte pa namang sabot-sabot nga magsayo. Naasa naman tao ni Ron sa mga pagluto-luto ani Ron. Piding program pa gilito katong Good nana. morning, sir. Nana akong sus. Ikaw gyud pinakasayo ba asa may dala nimo? Mo sir, taron sir. Na, tan-awa lagi. Perte pa natong sabot atong kuan na mag-feeding program ta karon. Wala sir, wala mo kabaluan na sir, kay wala mo ginana sa mukha. Still asay mo mga classmate ay. Wala ko kabalo sir, pero ni anak to sila gabi nga manlamay daw mi, nyawa ko ng kuyog. Kailan tan-awa lagi. Inom na puto ba nangahubog na puto. Pagpagsak ko man ng mga bataan na ba? What? Sir, good morning, sir. Inanong classmate Oy, sir. sus tora oh. Ang Uber pa kay dagway oh. Mao na ingon nyo nga magsayo. Mag-feeding program ta karon. Nyaw sa may dala nimo. Sir, wa mo kalimot sir nga piling program na toron, pero na ko dala oy. Asa man? Wow, sugangan. Hello, what's that? Sugangan. Mao na isungan, mao na lutuan na to karon. Wa din kabalo de sir. Asam nimo mga classmate di ay. Wala pa man abot. Ako pa din pinakasayo di ay. Wala si sir. Hoy sir. Stop! Kinsa mo tong... Pastilan. Hila sir. Mila sir na damag. Danghaga yun mo ay sa kuha yun mo gipad lupad ning paldiruha ba? Sorry sir, napandol maguko sir, napandol ko ng kahoy sir oh. Tila ni mo no, -5 ka ha. Pagkam nimo wala mo gilabay sir. Dali ko kayo Dali, dali asa mo pili. Mag-ibagsak ka o, -5 ra. Wala, -5 na lang. Minus 5 lang sir. Tila ni mo. Labayan mo nimo kaldiro na. Kadaghan tulo mo kabuk ikaw ginaigo sir. Asa man si Yes ba sir? Kompleto na tanan sir. kulang pa ni? Isa may kulang ninyo. Si Kulot. Oh, si kulot sir. Kulot. Di ba siguro tumi eskwela sir? Pastilan tong bata ato. Lagi madala na ko kasi ron boy. Ay, gabi. Pagulay siguro yung gabihan eh. Dali na sir. Pastilan yun yung kulot ba? Mao pa yung pinakababa grado sa eskwelahan. Mao pa yung pinakalangayan. Pastilan yun yung kulutan ni oy. Ambis kay makaluto na unta karon. Unya, Unsa may isugdon na to naron kuha mo dala kahoy di ay. Ang si kulot kay mga lagot mo makidalaon na to. Kahoy? Sir, unsa nang kahoy sir? Sus pastilan luudag porma wa kailag kahoy. Ay lawas nimo, pantruso na magay na. Ha? Unsa rin ng truso? Wa kay lagtroso. Isa ra na ang kahoy pagputol-putolo nimo na mo na mahimong truso. Sir, nalit na ko sir. Ginoko ng utana pag ang kuluta ka sige lubkon ta kasong kinumo ro kuluta ka. Unsa may dala nimo? Ay unsa akong dala sir? Gabi sir, mo ni pinakalami gulayon sa katanan. Kabalo ko nga lami gyud ang gabi. Unya, makaluto daw mo ni karon nga wa may kahoy. Sir, ay kabalaka sir. Kaya ako may nagdaog sugangan, ako ay mangitag kahoy. May paninyo sa classmate si Uli daw kinapa initiative. Unya karon. Pagluto mo, pagplaster mo para makaluto mo. Master na. Sige, pisa, may nawag oh. Hello. Uy. Nagkuan mi luto-luto may diri ako mga estudyante ba. Nagluto-luto karon. Ilan magin no, malibre tag panidto ani. Sige lang kaya kisa may kabalo muluto nyo day. Kami sir. Ayo, sus sila nagpresenta din sila nga maayo muluto. Unya mo mulakaw sa ko ha. Mulakaw sa ko. Sige, sir, sige, sir. Ako ni si ma'am niyo ha. Sige sir. Basta ha, pagbalik na ko kailan naluto na ha. Sige sir. Dali ninyo gluto kay apit alas 12. No problem. Linda is always there. Oh, sige ha. Sige. Okay sir. Let's go. Tara na. Kung saan na ito na pagluto? Sus, Linda Walker, relax lang. Kini nga mga lihokon, kami na'y bahala na. Okay, Kami na'y bahala sa mga subak na usap pang sagol na. Lot, diskarte lot. Matik Mills. Pels, anay kahoy oh? Pels oh. Matik. Ha, yan lang. Usog na ron na to. Oh, relax lang ka, Linda Walker ha. Oh, ayaw. Ay nagunit. Basta mga babae ga, pinangga na muna. Kami na'y bahala sa mga Kami na lihokon, bahala. ha? Napoy kwaon ha. Napoy kwaon. Kadali lang. Mas tindot guro nga magluto ta ka daghag vegetables ng green leaves. Mo bitaw kong tuyo no. Tara. Siya. Atoon. Oh. Relax lang ka di. Ay, kay kabalaka. Kami Okay. na'y bahala. Oh. Si Angoy, wajud nadakpan no, subak na unta to. Kini. Sustansya kay ni kay murag tangkong ba? Napoy murag pitsay oh. Pilong ko ni tanan. Ilti kini sa lawas ba? Ini. Ini kini ba? Pahit sa ni. Dungag-dungag na ni ka hilti sa lawas ba? Uy, pastil
pastilan daghagan mo hawa diha diri ka. Dagko akong tubig kasi. Ano? Ah, dabe. Ano mga lagot mo no? Okay. Tubig, tubig. Isa, kuwan. Hawa ni Linda Walker daghanga po di Ayaw mo ko nga ba? Nalipong man ko. Kisa man pwede malipong agi. Soyop man imong tanang aso dia oh. Uy, kadali lang. Mga classmate, mukhaon si Sir Aning Gulaya. Kaya ako, first time na kumakaon ni Aning Gulaya ba? Sos pastilan ni Melinda Walker. Wa kabalo. Kini nga loto, mo ni pinakasikat sa mong probinsya. Ah, mao ba? Isa mo amang good. Jollibee ug McDo, mong namang madali-dali. Ah, bantog ra imong lawas murag si Jollibee. Hala, naluto na jud. Luto na jud. Ah, ayaw. Si Sir atong patilawon. Tilaw na to. Tama bitaw kay para mo dako atong grado. Oh. Bitaw no. Si Sir mo dapat makaunang sige, tilaw. yan na lang. Si Sir ay mo tilaw ani. Not! Uy, asa masubak na to ani? Wala nadakpan uy. Ay, pastilan ni. Dakpa dito balik. Lami kita tug nadakpan to. Oh, nya, musta man ninyong gulay rin, murag humut-humot na. Sis, galinga sa kumang estudyante, oy. Basta kay lami ninyong giluto ron, pasar mo tanan. Hatag. Oh, pati nabisa di Sir dali asin. Sir, sa Grabe, tinaw kay grabe. sabaw Sir. Grabe. Sus, grabe. Tinaw kay naman. sabaw Sir no. Matik. Ah, katula man. Katul kayo. Katong ba day Sir? Unsa man inyong giluto di ay? Dabi, Gulay. check na ko be. Gulay gani. Unsa ning dabi? Jesus Maria Jose. Unsa man ning gipang Dili na kulay Sir. Sus Ginoo ko. Porbida. Unsa man ang gulaya na nga katilas da man ay mga tilas kani oh. Sus pastilan bagsak mo tanan ha. Bagsak mo tanan. Sir!